Hello mga ka-idol, so maoni ang mga sibuyas mga ka-idol nga among hakoton karon namong upat. Oh, shout out ni Marky. Una John Marky, shout out. Oh, number 1 si John Marky, Charlito, si Papa ug ako. Kami upat mo ay muhakot. Ani, so usa ka gatos ni kakilo tanan mga ka-idol kani nga sibuyas. Oh, usa ka gatos ni kakilo kay tag 1 kilo man ang iyahang usa ka bugkos. So pag kumangkon na rin mga ka-idol saba. Oh, hakot may diri mga ka-idol. Oh, shout out sa mong amo ani nga si Gino. Oh, iya ani. So diri niya gidap mga ka-idol kay dinher man taman ang kalsada. Okay, lisod naman kayo dito sa babaw kay dili maagi yang kuan dili masulod yang sakinan dito tungod kay lisod kay agyan kay danghaking bakto.